Mayong adlaw kanatutanan kini si Father John Gutierrez ug kini ang Pan de Sol adlawng Sabado, Hulyo 25, 2026. Karong adlaw makigsunan atong gihandom ang kapistahan ni Santiago Apostol. Santiago dako, duha man ni sila ka Santiago. O karon happy fiesta sa parokya sa Badyan o sa parokya sa Compostela. Makaigsunan, maduog na to nga si Santiago kaniadto ng ngandoy nga mahimong anaa sa tuo ni Jesus. Sama sa iyang pangandoy uban sa iyang manghod o ang igsuon nga si San Juan. Gitawag kini sila og Zebedee's sons of thunders. Apan kung atong susihon makaigsunan, ni atong higayuna nga nangandoy sila, gahom bahandi ug dungog, wa pa sila kasabot pag-ayo sa misyon o katuyuan ni Kristo. Apan sa dihang nasayran na kinanila, ato usab nga nahibaw-an si Santiago Apostol ang pinakauna sa napulog duha ka mga tinun-an na nahimong martir. Nahimong nga nag-ula siya kaugalingong dugo o kinabuhi alang sa pulong ni Kristo. Makaigsunan karong panahon na wa kita magkinahanglan og mga tawo nga magpakamatay sa pulong ni Kristo. Ang gikinahanglan nato magpakabuhi hinuon alang sa pulong sa Dios. Pinaagi sa maayong mga hunahuna, maayong mga pulong, ug maayong binuhatan. We are all invited to be martyrs, living witness to the gospel of Jesus. Kini si Father John Gutierrez, kini ang Pan de Sol.